Lipay kay ko nga naay mga batan-on nga sama ninyo, nga kugihan kaayo nga moalagad sa katilingban. Nagpakabana, migahin og panahon para sa pagtigom-tigom diha sa simbahan. Gikinahanglan na kay ni karon. Ang topic nga gihangyo nako nga akong i-share ninyo mahitungod niining hitabo sa kinabuhi ni Kristo katong nasulat diha sa Gospel of Luke chapter 7, specifically kaning verse 14 nga katubitang nagsugat si Kristo o ang biyuda nga kansang anak namatay, batan-on pa kaayo nya naghilak ang biyuda, naglakaw nya naluoy si Kristo, iyang giduol ang lungon nya iyang gihikap nya iya dayon giingnan ang kaning batan-on nga dito gahigda sa lungon ang namatay nga, "Young man, I tell you, arise." Dong, ako nag-ingon kanimo, bangon. Niya ni bangon dayon ang batan-on, niya giuli sa Ginoo ngadto sa iyang inahan nga naghilak. Karong panahona daghan kayong mga ginikanan nga naghilak kay ang mga batan-on wa na intawon magsigi og paduol sa ilang ginikanan. Wa patingali mga matay physically, pero namatay na psychologically or emotionally in relation to their parents or in relation to the community. Kaya kanigong mamatay na, ato naman yung i-separate sa community. O ang ni-separate nato karon labi na ninyo mga batanon, mao gining internet, kaning cellphone, kanang computer games, kanang mga Facebook, kanang ang YouTube. Nya diha na kay mo na concern na absorb nag maayo mga computer games nga nalimot na usahay o dili man kanunay nga naa di ay ginikanan nga nagpaabot sa inyong serbisyo ni adi ay katilingban labi na gyud sa parokya nga nangandoy sad nga naa mo present mo. Muna si Kristo nag-awhag yapon nato karon, bangon nya iuli kas ginikanan. Na unsa may pipila ka mga paagi nga makabangon ta gikan aning atong pagkalukapa. Isip mga batanon. Una, kana gyung mental setting nga magampo ko. Prayer. Mga batanon, diha sa cellphone ay daghang prayers. Rosary, Holy Rosary, kanang mga devotional prayers, holy masses na ana na sa kuan karon sa network. Nya Lives of the Saints, meaning prayer, ampo. Nya ang sunod dayon nga makapabangon nato balik ngadto sa atong katilingban, mahimutang mapuslanon kana sa alagad. Ang pag-alagad, service. O kamo karon ang alagad mo sa inyong parokya, congratulations. Pangalagad sa multo simbahan didto sa pamilya. Nya dayon ang katapusan ang kanigyong pagsakripisyo. Ayaw gyud likay og pag-antos. Antos gyud, antos. So, triple A na siya ha. Triple A. Ampo, alagad, og antos. Praktisa na ninyo, mahimo dayon mong alive, buhi, unya mulambo, mahimong tuburan sa kalipay o grasya alang sa uban. Kay anha ibubo sa Ginoo ang iyang grasya kanimo. Kung ikaw mukumit na ka nga mubangon, mukuyog ni Kristo, ug mualagad sa katilingban. So, ampo kanunay, alagad kanunay, ug antos kanunay. So, God bless you all. Keep up your good works. Keep up the light of faith alive in your lives. God bless.